pamati sa dere ay ganahan sa kaning lugar. Sus klase ko ako makatagiyab inani kanindot na lugar no. Luta sa kong pamati jud na relax jud ko dere. May lag walay magsamok-samok sa kong adlaw ron. Ay, kanindot sa hangin. Ma-stretch gini akong kalawasan. Luta kuan bayaran eh. Luta jud. Kapi nalasan naging adlaw eh. Palpak kita ng mga babae. Ayo talaga ikaw pamurma niya. Guwapo. Mana si babae pero basig karon. Sa unahan ani kay ingon man sila na ako ng babae diri ko no. Karon basig buina sa kuaner. Tistingan ang arbe. Uy, day. Mong diri sa tunga nag agianan ni sakyan lang ni so. Bom. Ino ko sa gatin eh. Siyempre galakaw-lakaw eh. Kita ko babae. Naaday ba? Kinsan na ba yan naday? Ako ng auntie. Bago na uli ikan sa uli. Ya kan na day ka nang kuha pa na day. Daga pa na. Daga pa na. Ako nga tuon na yan. Kay ako kuan ako ililahon. Wala pa dyan siya kuan. Awak kasi gikan ni. Ay, maarat ay kanit. Buinas siguro. Kita babae ni dili na ni di malas, gahapon na to di malas. Kanit ari. Hi Miss. Hello. Pahay. Kuma. Ganihar ka diri nagpaabot na kay gipabot. Ano na rin dito dire, pero wala nang pasabot ka na kung di paabot. Nagpahayahay ako dire, nga naman di ay. Sa ato pa, wa kay gipaabot. Ako na abot. Wala giingon nga. Ako na jud ang imong gipaabot diri. Wala pag sure, oy. Wala intang sa kong vocabulary nga magpaabot og sipisan kinsa. Labi na imong itsura. Sa man taon, sustan awa para namin sa in-town, oy. Gratis ka mo gawin. Tanawa akong itsura. Sus, kagwapo ani mo. Sus, kinsa man in-town ang nag-ingon nga gwapo kay ka. Oh, gina ra. Nagkikirno pag sa color sa akong sinina, sa akong blouse. Mao na giingon pa nga. Grabe. Mao na giingon nga. Nga? Kita dyan duha. Mao na giingon ba sa istorya nga. Nag-abot jud ang isda ug ang luwag. My God, grabe. Bagaa. Supertejo pagkabagaa. Bagaa sa dimulasa. Uy, mo, ka mauwaw. Dili po pasabot nga, nagpirno na taong para sa tag-color. Kita na duha. Kinsa ba isda? Ikaw isda, ako luwag. Kasi pag inana, uy. Isuga sa nimo Mika, oy. Ipaw ka nga ako. Nagigiliilar ako nimo. Usa. Dili man iisog ako ah. Inana rin ko mag-istorya. Basta dili na ako feel akong ka-istorya. Pahawa diha, uy. Ikar dyan kagubas kong adlaw ay. Sus, pahawa. Ayo kita kung kuhaan ganina mood ganina. Pati dyan pagkayo ha. Pag-abot na dyan atong tawhana. Sus, naguba. Imbis ganina. Bugno na akong paminaw. Pero pati dyan pagkainita. Sus, paningot ko. Nanggawas kong singot. Ulbom siguro kong dugo. Tanaw atong tawhana, uy. Sus, pahiunan ako, uy. Kahiun, kay ko ay asa ko dakita mangihian. Adi ato na lang siguro. Kada kalakaw naman tong animal nga dako. Yay kani padung kalibunan. Kato mangihi itong klaro po. Cute ko dibi. Syaro di.